Mamalit og metal detector ang lokal nga kagamhanan sa dakben sa Subo nga magamit sa mga tunghaan. Samtang mupahigayon usab og active shooter drill ang mga eskwelahan isip pagpahugot pa sa seguridad. Sa pikas bahin, dili una mupatuman og cellphone ban batok sa mga tinunan ang dakben sa Subo. Ang report ni Alan Domingo. Giklaro ni Mayor Nestor Archival nga dili mo patuman og pagban sa cellphone sa matinunan sulod sa mga tunghaan. Kini samtang obserbahan pa ang implementasyon dito sa lungsod sa Dumanhog nga gisugdan ang pagpatuman sa no cellphone sa sulod sa campus sugod karong adlaw. Usa sa gitanaw sa mayor ang managlahing sitwasyon sa syudad nga gikinahanglan kaayo ang komunikasyon ilabi na panahon sa emergency. Kanini manggod sa syudad different manggod ni sa uban nga mga areas, no, like sa probinsya. Yang mga ginikanan na gusto ang ilang mga bata nga naa para og na emergency maila yung malocate. Samtang gipatutukan sa mayor ang pagpahugot sa seguridad sa mga eskwelahan. Apil nini ang pagpalit og metal detector nga ipagamit sa mga eskwelahan sa Dakbayan. Mayroong danon matod pa kaayo kini sa pagsiguro nga way makalusot nga hinagiban sa eskwelahan. Nasairan nga dunay mga tunghaan nga mihangyo sa mga security agency nga tagan sila og metal detector sama sa Bulacau Community School nga ilan ang nagamit. We will do that nya ako nang ipasupot sa bag-o nato nga CD director nya ako sa nang ipasupot ni General Abad. Laing gitan-aw nga ipatuman sa Cebu City LGU ang pagpahigayon og active shooter drill sulod sa mga eskwelahan. Kini ug uban pang mga lakang pagpaniguro sa kaluwasan sa mga tunghaan ang patutukan sa mayor sa bagong officer in charge sa Cebu City Police Office, Police Colonel Ricky Cabading. Sumalde kinsa mi courtesy call sa mayor. Gipasalig sa CCPO-OIC nga himuon ang gisangon nga responsibilidad sama sa iyang gihulipan nga si kanhi CCPO Director Colonel George Ilanan nga gipasidunggan sa mayor tungod sa maayong pag-alagad dihang siya pa ang nangulo sa Cebu City Police Office. Gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya para kung hindi ko man malampasan yung mga accomplishment ng ating outgoing district director ay matatapatan ang mga accomplishment po niya. Apil sa gihatagan og importansya sa kagamhanan ang paghiling sa estado sa pangisip sa mga tao, diin aduna matod pay daghang mga eksperto sa pangisip ang nag-volunteer nga moabag sa mga nagkinahanglang og interbensyon. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.